أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحبه أجمعين ومن تسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maghrib Allah subhanahu wa ta'ala. Surah sallallahu alaihi wasallam na piteruyan. Piyama gusto niya raktano nagupyakin katanunian. Sa tigyan na taraktukum alal bayda layluha kanahariha la yazigu anha ba'di illa halik wa man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Surah sallallahu alaihi wasallam piteruyan taraktukum alal bayda. Emana ginatanakan sa kanati Rasulullah siku emana niya na maputi. Emana niya na suagaman na miya pagusay. Maliwanag sukya pagusin Rasulullah. Layluha kanahariha aso kadundun niya kagagawin niyan na datab may mga nakadundun niyan. Emana niya na subenar na miya kaliwaliwanag. Ay abudi pakele ko emana benar na sabu sa beauty Allah Ta'ala sa emana po so iyan. Agus na tawa mitari dadab. Iti sabab as Rasulullah na pitero iyan la yazigu anha ba'di illa halik. Dahil tawat teridadag sa giyang ko tayamanan niya na agama mana kompleto apya magusay miya kaliwaliwanag inunta na sa mga tomi teridadag piti beber na kedadagiran kaluministeran ko Quran na gusto emana niya na hadith wa may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Nasad natin Rasulullah sa maging tawkano emana niya na si Kurya Masa na emana kilay niya nagyingot nakapakapsupa-supa ka emana niya na mga tao. Ay emana niya mga Allah na sa Rasulullah na piyakin katanong niya na sa agaman na maliwanag. Ay po kadadagsan, nasa tawemanan yan na teridadag. Agwemanan niya na Peter Rasulullah na piyakin katanong niyan as sa agama na sa mga tao na man kasagum parak. Kasagum parak. Diyan kayo man nakapilit ko, di ka pakapsusuruta o mga ulama. Naman na niya nakanabanan piyak ka mamasa. Gila di ka pakambida-bida sa tindag ka piyak ay nakatanong ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay man na niya na Peter uyat, wa may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Saan dati Rasulullah sa mga pagintaw ka no Kurya Masa, nakili niya nagingot ay man nakasagumparak, ay man nakapakasusupa ka, ay man mga tao. Ay sabab pakapakasusupa ka mga tao, nagay man na yan adna pungatutong na mga tao, luminous sirang ko Quran na hadith. Na sa Rasulullah na piyakain katanong niyan. Amana niya na naging kay agama, giyan kay umat Rasulullah na pitero yan. At igiyan, sataftariku hadhihi al-umma ila 73 firqa. Kasagum parak agyan kay man umatak natin Rasulullah. Sa 70 agutlo kay man niyan na grupo. Kulluha finnar. Amana kasagum parak sa 70 agutlo. Ugid niya masakit ro natin Rasulullah. Kulluha finnar. Langon ito tigo Rasulullah taw sa naraka. Illa wahida, inunta sa giyong kuta sa satiman a grupo. Giti sabab mga no Allah. Agyan kapkilitan ko di ka pa magusya ko akida. Di ka pa magusya mga walama si kulin ng aparateya. Anadap kilitan ang mga tao, apgiraw siran nas kano aking mga walaman na ganaking yun na naging nadin yun man na di ka sa simbaga. Agyan man na niya na mesa gumparak sa mga tao kapunan kano, ribatan na tindag. Agya sa Rasulullah pagari ko na pitero iyan. Nagkasagong parak sa 70 agutalo. So umato Rasulullah. Nalaon no to tao ko apoy naraka jahannam. Inunta ko isa. Giti sabab. Akinang lanas ka ang Muslim. Nakatawan ka gingot atong nagingot ta isa. Na sa Rasulullah na piyagong sa inyo nagingot ta isa grupo. Ato nagingot ta isa grupo. Natigo Rasulullah ma'ana alaihim ashabi. Saan natigo Rasulullah. So kita niyan so iman na ano kita na kan. So katatagun rakan. Agus kataguan ko man mga sahabata kan o kito-kitiran nasadin sa diru lumiyo nasiran sa mga to man niya na pumakaapas siran nabasiran man nakapetsagi utang mga tao apaka sulji ko naraka na sa Rasulullah na piagusin niya nagyang ko man o kitiyan agus ukito mga sahaba kaya buka pakapastan nasa ukito Rasulullah na ukito mga sahaba nakinanglan pagriko nakasabutan ka antong ni ukito Rasulullah na antong ni ukito man niya na mga sahaba. So sallallahu alaihi wasallam na pitero iyan na piyakin katanong niyan. Sa pitero iyan, taraktu fikum shay'ain lang tadillu ma tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnati. Inibaga kan kano ti Rasulullah, inibaga ka kan kano ti Rasulullah so dua shay. Dua ti mana shay. Di kanud na ti Rasulullah madadag ma tamassaktum bihima. Taman sa kakapatani wag yung kutwa dua. Emana niya na di ka nurong peliyo. Di nyo palabati na di nyo pagumani na di nyo psiraga akala.
Emanan yan nas taman sa kakapatan ti Rasulullah gyud kana dua. Na di kanu de madadaga ti Rasulullah alaihi wasallam. Na ti Rasulullah kitab Allah wa sunnati. Siya na Qur'anu Allah nabusuok ito Rasulullah alaihi wasallam. Nasalin sa tawa kapatan yan. So ukito Rasulullah. Nabusuk kitabu Allah gitu sa Quran. Na mata-mata na dikan emanan yan na madadag pagareko. Dikan madadag. Na ino kapan lumi sa ginga to, ino kapan madadag pagareko. Kami at tibaba kaya dadag ka. Kaluminyo ka Quran na gusin man na hadith. Na sa Rasulullah na piyagusin niyan ko pada hadith. Sa gingo emanan yan na kipsugu uniyan. Sa gingo emanan yan na man nakapangunot yung Quran na gusin man na hadith. Sa tigiyan. Alaikum bisunnati. Alaikum bisunnati. وأن رسول الله سأكتو كتاكا وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي نبو سأكتو كت سنة ومن أمانا ينما خلفاء أجيتو أبو بكر سو عمر سو عثمان نبو سو علي نسوفدكم من علماء دتاري بن تيمية نتيجة نسلام ونمن الصحابة نأمانا نكبك كبتو كرام نجيم خلفاء الراشدين المهديين من بعدي أتي رسول الله أمانا نين nakuha ti Rasulullah sa ukito kita kan. Na edba no ukito Rasulullah na sa Quran. Nagusi man hadith yan. Aguso ukito ang mga sahaba. Taman sa pito Rasulullah tamassaku biha. Pangapatin niyo ti Rasulullah. Siya man ukito kita kan naguso ukito mga sahaba. Addu alaiha bin nawajib. Nakakaban niyo pan. Kanaba kaya man na mga urip ng Allah na bangakuwi sa Quran na baka kakaba. Ayaw mga to nakapating ka sa dikaon paliyo. Di nga pagumani. Na di nga palabati, giti maanay manatamas sa kubiha, pangapatin niyo. Na di ka ron peliyo, na di ka ron, di nyo mana palabati, na di yung pagumani. Tama sa gingot hadith, na nisumpat ng Rasulullah. Sa gingot ay kagiraw niya, nakapatin niyo. Di nyo mana nambuka Natigin na wa iyyakum mal muhdatsatil umur. Nagupanang gila inyo, nagupanang gila inyo, supimbabago ko agama. At pakantapan sa gingot nakambabago ko agama. Kambabago ko agama, kapagumani ko agama. Kanaba na naman na nakapagumani ko kapakan dunia di. Datari ni barate na so microphone, so cellphone, so katirap, so kambalay, na kanaba ng pakasudya man na kambabago ko agama. Agito na mi pantaguto ko dunia, dahil kisusumpat yan kay man agama. Ay pakantapan Rasulullah, sa diyang o takatiro yan, apanang gila ini so kapamaguman ko agama, ay sumipantaguto ko parate na gusimba. Bani pamaguman natin Rasulullah. وإياكم محدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة kaya mata-mata natin Rasulullah ngono man napimbago kagama batun na bid'ah pimbago bid'ah wa kullu bid'atin dalalah nalangulan man bid'ah na kadadagan lani man Rasulullah na dabani nung tiabiya Rasulullah na miyak kaungang Rasulullah naging utakatiruin na rangkom sa tigin wa kullu bid'atin dalalah laon natin Rasulullah bid'ah na paglin kadadagan. Na di ka pa kay pagariko o baka giraw, awreno kaya Rasulullah sa tiginan lang no bid'a. Na mana kadadagan na di ka pa kay baka giraw at ikadi ad na bid'a mapia. O pa man uterwak walang wano basura, na mana niya na marsik nang giraw ka adi ad na basura mapia. Ama na lumpiyo di. So Rasulullah na Peter uyan, lang wano bid'a, lang wano bid'a. Na mana niya na kadadagan. Na mana niya na di ka pa kay baka giraw ad na bid'a mapia. Lani man naging tayo man na nakipsugong Rasulullah. Sa di ka pili ko Quran nagu hadith. Di kan man pangeda-geda sa eman agama. Di nga man pagumani, di nga psiraga akala sa saraga akal ada atu di ko Quran nagu hadith. Di kan eman na eman pagumani. Eman niya leman so Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Na piyagusin niya nagyung ko to kapangunot ko Quran nagu hadith. Kaya man ang mapia na sa piya kapiyo agama. Na marata na sa piya karataw agama. Kanaba mapia na sa piya kapiya we man naginawang ka na piya karataw ginawang gadi. Laliman su Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Tigu Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Law kana ad-dinu bir-ra'i. O tigu Ali su agama na kukwa saraga akal. Saraga akal. Lakana asfalul khufi awla bil mas min alah. Na tigu manu Ali. Wama ko su agama tigu Ali. Na man nakukwa saraga akal. Na eman na tigu Ali apatot asepoon. Kaya man na niyan na khuf na sup eman na babaiyan. Khuf na dito eman na talong pagwani. Dahil matdurong na khuf. Na ibutati siya man sa sulb na giwong tamidiyas. Na man sa talong pa na sulb sa talong pa. Ginaman no tatalong paan ka sukhuf, ginaman ta sepoon ka sukhuf. Ada taro talong pa. Na man na niya na ay sepoon ka na supuro iyan. Gina sepo kay man ay ngay ni na sepoon ka na giya. Kanaba nga sepo agi mo tema na babaiyan. Tigo Ali o pamako sa agama nakakuha sa raga akal. Na ayat tigi na pato ta sepoon nagimuta sa baba. Ngayon to
Kagi umang lumalakaw na emana pagkata na kulupan ay pagkaburingan na giya. Kana bagi sa puro iyan. Uwida tigu ali na mata na tigi na pilayin ko sa Rasulullah. Ayat siya po yan na giyong ko tema na puro emana niyan na puro emana niyan. Na eman ain yan. Giyong ta puro emana kufya na tigu ali. Ginan eman agama. O bangan pago sa raso akala ka amapiya. Atik ka. Atik ko man ay bisa pinakamapena sa kapkilingon ng mapena gitu din. Na eman na maptiro ka na ayat kaburingan na sa baba. Na kinanglan ang nabam no to. Sa poong no to. Na winas agama na di. Sa pinggulaw Rasulullah na gitu bu. Di ka pa kayo mga pagumanis agama. Na eman na niyan. Gin kay agama. Na eman na niyan na nakumplito kay pagriko. Kompleto. Di ka pa kayo mga pamagumani. Ilan naman? So Salman Al-Farisi. Nadam niya ko muna sa katawa dito. Atigyan. Hay Salman na pamatigyan na allamakum nabiyukum kulla shay. Hay Salman na pamana inipangdaur kano unabini sulang wano shay. Langon naman amana shay. Natigyan na uway. Allamana. Inipangdaur kami amana niya. Inipangdaur kami Rasulullah sallam sulang wano shay. Natigag yung utamama ko Salman Al-Farisi. O pamana inipamangdaur kano sulang wano shay. Tamang ko kasong sema na siya. Uwin na bisil. Tigo Salman Al-Farisi away. Tama na tig yung kasong saig. Nakasong sa desil na inipangdaur kami Rasulullah alaihi wasallam. Sa tigiyan, ama na pito Salman Al-Farisi, amarana alla nastaqbil al-qiblata bi ghaitin wala bawl, wa alla nastanjiya bil yamin, wa alla nastanjiya bi aqall min thalath ahjab. Ila akhir hadith. Inipangdaur kami tigo Salman Al-Farisi Rasulullah. So ukit na kasong saig o kasong sa desil. Inisugyan kami, agirasong kami sa ig, o nasong kami sa desil, nagiyam isang oras na kiblat, nagudi mitulikog, dahil naman na kiblat. Pamakoy man na kiblat, nasaya, adi kami rung siyang, si kami siyang sa diwang, o di sa ama nakawanan. Inisugyan kami pan, adi kami pumupos, ang gulalan si ama niya nakawanan. So agama kapag ko na kompleto. Piyago siya agama so kasong sa desil, na piyago siya agama so ama nakap, okay to kita kapakaturo. Tama siya man so Abu Dhar na pitero iyan. لقد توفي صلى الله عليه وسلم وما من طائر يقلب جناحيه في السماء إلا وذكر لنا منه علما. Mata na tigo Abu Dhar kas Rasulullah na mata na miyopat. Na da pa pano kadi malayo-layo sa kawang na inunta na piyagusir kami Rasulullah sa mapapadala mo ng dauan. Piyagusir kami Rasulullah sa mapapadala ng dauan. Na di ka pagiro tikadi adna gelebak na simba na di katan Rasulullah, antakatan Rasulullah, danyan naman na mapamagusay. Ako danyan mang gelebak. Ribatan ang pagariko. Iti sabab, langon o pimbago ko agama na paglina na naman na kadadagan. Nasunso Rasulullah yung manang iteroron. Nanawagay, adna mga tao di na diteron, adin ko na mapi ang manang bid'ah. Adin ko na mapi ang bid'ah. Masya Allah. So Rasulullah na pitero yan na langon o bid'ah na kadadagan o rin na pakagamog yung gataw ng giro sa kanya na adna mapi ang bid'ah. Pagariko. So mga tawag giro sa ad na bid'ah hasana, na namapya ko na bid'ah, na mga daliliran na paganero. Naging ko tayo manan yan na nasa Umar bin Khattab, radiyallahu ta'ala anhu. Na miya kaysa, na tinimuyan sa mga tao, si emanan yan, na emanan yan na nakatirawi. Si pumasok Rasulullah, nasa kasimi sa tarawi, na miya katalo-talo eman nakasimi yung Rasulullah, so tarawi sa jamaah, miya katalo-talo. Naurin yan, nadan yan naman na niya nasambay sa jamaah, at nanayon sa kayo ng mga sahaba, wala na miyag mo sa Rasulullah, lumin sa Rasulullah kiran. Natigro sallallahu alaihi wasallam, madakur kanu gemaw, sa bata na makasambay sa tarawih, at jamaah, ay pagkal ka natigro Rasulullah, o berkano may paliyugat. Agi masaw tayo turun sa Quran, na masaw tayo subu sa turun sa mga subu ng Allah. Na malamang gada-gada pagariko, o pamakubalin wallahu tala paliyugat sa tarawih, na madakala kakapir. Ngayon to. At ipamako da magagaw mga tao so lima o bakit na panubang paguman na paligot siya man nakatarawin na madakala kakapit. Giti sabab, as Rasulullah na doon yung kirang naman doon kirang gemaw. Tama sa Rasulullah na miyakataling mo sa miyaupat, na miyakataling mo sa Abu Bakar, na dati mo Abu Bakar, miyako maso Umar bin Khattab, na miyo man sa mga tao sa masjid, na man kanya-kanya man na diyan ni kasambayan, at na man na di sambayan sa jamana, na di jamana, man berang-berang, nabdoy manira na sa kataw. Di ko Umar bin Khattab babubo, kaya katimo sa satima na imam. Tama sa miya timusiran. Kau matimusiran, namitero sa Umar. Kasumbihan siya sa iman na niya sa tima na imam, sa tigo Umar bin Khattab ni'matu bid'ah hadihi. Isa na rin niya kapiya-piya bid'ah. Nagina ni ipandaliliran. Napagusin tanu agi mo takatero Umar, ni'matu bid'ah hadihi. Tigo Umar bin Khattab niya kapiya-piya bid'ah. Ino, pagariko, kapag kainan ay dalilakas ad na bid'ah hasana, na simbagin na di
Paganiron. Na so Rasulullah na imitero sa lawan no bid'a na kadadagan. Na mustahil ubas Umar bin Khattab nang babagusi ko agama Islam. Akataon niya na so Rasulullah na imitero sa lawan no kadadagan. Lawan no bid'a na kadadagan. Na mustahil ubot tuturo man ang bal sa Umar bin Khattab sa bid'a. O gid na to ni maan naging utak giro Umar a bid'a. Ay maanan niya naging utak bid'a al-lughawiyya. Ay maanan niya na so literal meaning o bid'a bagu. Ay maanan bagu. O gid na kana babagu ko agama. Ay kabalo niya na bagu. Nabago ko pangilala ng mga tao si ko Orian o miya kapira ragu na doon mitinag. O mga pagila naknabuto bago kami ang galabo ko to Rasulullah. Sa man niya katlo niya kasimbayami. Napiago siya Rasulullah sudah niya nung eman nakitarosan sabab sa man nakalaki na buhay man na may paliyugat. Nasukya mo masa umablakat tabati na mo yan siran. Na eman na yan na ibatatap nakipagari ko. Mga pakalipat tagi mo tahali sa pitirutan ng paganay. At igo Rasulullah alaikum bisunnati. Kuwanya tigo Rasulullah sunatakan. Nagusunat ang mga khulafa ar-Rashidin, nagusun mga sunat ang khulafa. Napad ko mga khulafa na sa Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Naibatad kasi man na sa Umar, na sa kanya ni pagampagan niya misimbay sa tarawih jamaah. Nadingo to kapakayakwa na dalil. Ngayon to, kaya sa Umar bin Khattab na pito Rasulullah na kuwaan niyo sunatakan na gususunat o kitukit o mga khulafa ar-Rashidin na padun sa Umar. Na dito kabetuan sa bid'a, ay kibeturo pagari ko na sunnah. Kasubno to Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Na inus ka mga day, ska amano sa din babago ko agama. Pakaisakan, di na kinimbagon ka pa man na mga galba ka mga bid'a. Ino mga day, baka man nabigyan sa ama na authorize o Rasulullah ka pakimbago ka sa agama? Di ka pakay. Kaso Rasulullah na inauthorize sa mga khulafa. Nakanaban yung pitero bid'a kaya ni betul niya pa na sunna. Na dito ka betul niya man na sunna. Padaman, padaliliran na sukon sa Quran. Sa Quran na tigilan na danan matay mo kumaw sa Rasulullah. Kaya mo yan kung mga sahaba. Na isimbagi na datarian din. Apya sinya timo kumaso mga sahaba pagari ko. Nagipito Rasulullah ko ani susunatakan na sunna o mga khulafa ar-Rashidin na min ba'di. Na dito ka betul sa bid'ah ay kibeturo na sunna pagari ko. Nagina ng mga pangorip ng Allah ay kapagagama na Quran ug hadith. Di ka pa kayo banga saraga akana. Di ka pa banga saraga akana. Api antong na simba na parateya. Gupunda ko Quran na mana di nga terima. Di nga terima. Kaya gamatan na sa mapadalam Quran ug hadith. Na di ka pa kayo banga pagumani. Tiga emanan niya na padunaya. Udin na, dataro kap maulidan Nabi tabi ya Kap maulidan Nabi. Miyak titi na dimba sisa ng mga ulama. Naging na dit maulidan Nabi. Napakaisa. Ilan tanong so kapakaatod yan. Ino mga day. Kaya pangunutan ka sa Quran nagu hadith. Anta kada nga pangunutin. Natigo Rasulullah ko ni sa Quran nagu hadith. Nasukap maulidan Nabi. Sukap maulidan Nabi. Nadap makat maulid yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyawakat sa Rasulullah. Na ada mga wat. Ayang sa Fatima. Na asiyan su Ali. Nisan su Hasan Abu su Husayn. Nadad na sa kataw kinamamit maulid. Aman na yan, may patman sa manan yan na Rasulullah nandudusan sa Abu Bakar. Ada makap maulid sa Abu Bakar. So Umar nada, so Uthman nada, so Ali nada. Yakama sa mga tabi'in nadad na bakiram yakap maulid. Naibitad kasi aman na mga tao, tabi yung, na mga tao, pawal. Tira to na rin mara tao. Sa gikap maulid. Eh di makasid ka. Kita di mangurun sa sallallahu alaihi wasallam. Napagari ko, ang kakasabuti inumarata sa bid'ah. Naibitad ka sa giyo na tinag ko na mapia. Nakin, yakap piya peso kap maulid. Napakaisa ka ka. Giyon ka nakap maulid ang mapia, pipikir ka mapia. Ino mga day, so Rasulullah. Katawan yan niyang katawan. Napamago katawan ng Rasulullah. May pamamagusay yun din mapamagusay. Upaman na, di katawan ng Rasulullah sa mga nakap maulid. Nas kay niya katukorum. Masya Allah, pamana, mas malakay sabot. Adi so Rasulullah. Pamana, niya kataling umar ka mo muso Jibril. O din na, so Rasulullah na inamada ginakap maulid, katawan niyo yung katawan. Napamaw ko di katawan Rasulullah na ada ba ni kito ko ingo. Napamaw katawan Rasulullah na ino niyan to da pamagusay na da pamagusay mga sahaba na da pamagusay mga tabi'in. Ay man ni paguman ka ko agama. Na may dili-dili ka do. Na di ka pa kay tabi at nagkatong mga tao. Adi lang ditero na da kay manggalabo ko Rasulullah kami abisi. Sad na kay sa turun sa dangalabo ko Rasulullah mi abisi na marami sa manam ya kafir. Ngayon to. So Allah na pitero iyan, al-yawm akmaltu lakum dinakum. Iman to tigo Allah na kiumpleto akan kano su agama. Nasa din sa diyong ditero, sa damang galabo ko Rasulullah, kami abisi, nasama no to na supa kain su katero Allah, tigo Allah kompleto. Sama no to na incomplete, dama kompleto. Kada bisa damang galabo ko Rasulullah mga simba. Na danyan mapamagus yung mga simba, kagi man ang yabisi. Naso Allah bitero na kompleto, na wala nang giraw kasu Rasulullah na yabisi. La hawla wala quwata illa billah. Mga urip ng Allah. Ay kapag agaman na Quran ag hadith.
Ay kapag nga man napitaro Allah nagupitaro Rasulullah. O gid na si kusabuto ng mga sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim na gusto mga tabi'in. Na gusto man mga ulama, mana napata man madahab na gusto sa lakaw kiran at titutiso man naman sa butiran ko agama. Naging ni kapag agama. Basta da sa Quran na kiyago hadith. Ami pantag kusimba naguparatia natangkad nga kanabuto mapia. Na basta mapadalam ko Quran nagu hadith asimba naguparatia natangkad ka amya kapia piotong nakuang ka nang gulalan ka. Paninta ko Allah kay sabutan niyo siya man nakiptulad ko man nakapagagama. Paninta ko Allah man namin sampay ko mga puso gina pa magusayakan. Eno kana pa magusayak na bud ni man kerangitan. Kana bud na petipong ko taw. Aya ustor na kapadiya ko nagulano na kanakano akasabutan niyo pipi ko agama. Balasan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.